Kung pingot ang ilong, unya labad ang ulo, dunay sayon nga solusyon para ana. Maggalabo Premium Rub. Ipahid lang kini palibot sa ilong, apil ang kilid sa ulo. Manuhot-suhot ang gahom sa galabo maong mas paspas ang epekto. Paspas nga mawagdang ang labad sa ulo, apil ang pingot sa ilong. Galabo Premium Rub. Galabo Premium Rub. Galabo Premium Rub. Ang tubag sa imong gibati. Maong nanay ug tatay, siguraduha nga dunay dala kanunay na Galabo Premium Rub. Aron sulbad ang labad sa ulo. Galabo Premium Rub. Mapalit sa inyong mga suking butika.